24/7 gyud ang ilang pag-alagad ug sa pagtabang sa mga surigawnon. Og sa panahon nga mawala ka ning dapita, magamit jud ka Google Map para di jud ka mawala. Og balihon jud nato atong mga sanina para di jud ta minuon. Og nasiplatan jud nako ang Assert Rescue Team. Og brand new jud kayo ang ambulance na ilang gigamit na service. Og wala jud kagar kung imo nang padaganon. Bantog ra di ay naa sila diri og naa di sila ikuhaon nga pasyente. Sa akong pagkasismoso, ako jud ning gihulat og ako jud ning gisulod. Og wala jud ko nagpapugong para makita jud nako og unsay naa diha. Og naghinahinay jud ko kaginod ani. Sa pag-abot ako aning dapita, nakita jud nako ang akong amigo. Og busy jud kaayo siya sa pag-assist. Og ako jud gidulit sa pagduol. Kay dili man gud ako madungog ang iyang istorya, kay banha man kayo ang palibot sa among nahimutangan karon. Sa pagdungog nako sa iyang istorya, yabisuhan jud ko niya nga dili ko modulit didto. Og gikuyugan jud ko niya sa paghatod sa gawas para kuno nga dili ko makasagabal dito sa pagnaog sa maong pasyente. O siyempre na yun tayo initiative ani. Og taas-taas jud kayo ang among tabi-tabi kay dugay na gud mi ani wala nagkita. Kay tungod sa pagbalis nila didto, karon ra yun mi nagkita ani. Og nahinangop jud mi sa matag isa namo. Og himpadayon jud ko padulong diri kay para di ko makasagabal sa mga agyanan. Og i-clearing jud ang dalan sa mga tagtungod para maagyan jud sa mga pasyente. Sa paghuman niya sa pag-clearing sa mga dalan, og hinsulod jud siya padulong dito sa iyang gipuyan. Hing abante jud ko diri dapita para mo join ko diri sa mga tawo nga naglantaw ganina. Og kaning mga tawhana di ay mga siragulp di ni sila. Kay adlaw naman gud sa ilang grasya. Ug ako jud ning gidulit sa kamera para makita jud ang ilang pagkagwapo. Ug himbali ko diri sa may ambulance para magtabi-tabi mi diri dapita. Ug ako jud gidulit ang maong driver para magchismis mi diri karon mintras nagpaabot mi sa pasyente kung kano sa inaw. Ug gibalibaran jud ko sa maong driver kay na ako noy pasyente nga gipaabot niya karon. Ug nasimi na pinding yun ang akong plano. Ug diri na lang ko magpaabot aning lugara. Kay wa jud ko pansina sa maong driver. Ug magpabantang na lang jud ko sa maong kamera para makita jud ang akong danga sa akong agtang. Ug hinglaylo sa ko kadali ug nagpadulong ko diri dapita para makita ang akong mga kauban ug akong mga followers nga sulid kaayo. Ug abi bitaw ninyo sila tanan nakapalo jud na sila sa akong Facebook page ug akong YouTube channel. Ug nagpasalamat jud kog nako kay sila gyud mo suporta sa matag-upload nako sa akong mga video. Ug sa akong pagsuroy-suroy ako jud gibalikan ang maong driver. Ug wala jud ko nahimutang kay gusto jud ko makipagtabi-tabi ani. Ug giduliit jud nako sa iyang agtang ang kamera para mubabay jud siya sa iyang mga fans. Kay talagsa ra man kuno daw siya makita sa social media. 24/7 gyud ang ilang pag-alagad ug sa pagtabang sa mga surigawnon. Og giandam gyud ang medical equipment sa team leader sa Assert para sa maong pasyente. Sa pagkakaroon nakita na jud nato sa atong nahimutangan ang mga team Assert. Og siyempre dala na jud nila ang maong pasyente para makarga og mapahimutang sa maong service. Og nakita jud nako sa iyang mga naong og nalipay gyud kay siya pag-ayo. Ug ang atong mga team Assert, abtik yun kay sila mo alagad, mo serbisyo, mo alalay, mo abi-abi sa ilang mga pasyente. Kung kusog ra hisgutan, anad yun kay ni sila ani. Ug lamang ko ni sila ikaw gulingon, ug bodybuilder equipment sa ilang opisina. Ug dili na jud ka maningala nga kusgan sila. Ug naplastar jud kayo sa pagpahimutang sa maong pasyente. Ug makita man jud nato ug unsa sila mo serbisyo. Alang sa mga pinanggang mga surigawnon, ang driver di ay di jud nato makalimtan kay i-secure yun na niya ang iyang unit. Adisir siya magpadagan. Safety first jud before anything else. Ug ingon na gyud ka secured ang driver sa Assert ug dalhon na nila sa ospital ang maong pasyente. Ug naghinay-hinay na gyud sila sa pag-abante kay semi traffic man gud wala gyud sila kahunat sa pagbulot sa maong sakyanan. Ug nakalarga na gyud sila ang team Assert ug uban sa maong pasyente. Kay nakalarga naman ang team Assert diri na pug magsabok-samok sa mga siragol ug mubangka jud ko ani sa mga istorya ng mga binotbot. Si Bro Kasagday apil-apil jud sa eksena kasi smoso po kining dako.